Kirara! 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 Unsa man ma? Kirara, na ako'y gipalit nga pabugnaw. Ihatod ni dito sa nanghurnal. Kay kagahapon, nireklamo ang mga nanghurnal nga wala daw nimo sila hatdi o painit. Asa di kaniadto? Yadto man ko dito, ma. Pero wala ko kaabot. Kaya nagkatulog man ko sa dalan. Kunya, pag mata na ko, nahurot ang painit. Daghang pasumangin. Sige, ihatod ni dito. Bantay lang ka. Sige, ma, magpasok ko pa sa subranan. Pagdali di, Kirara. Ilan ko, ma, oh. Sige na, ihatod na dito. Sige, ma. Oy, Clara, asa man ka to? Ako na kikublok idudong pawiks. Magkatod kong painit sa ng hurnal. Maghatod kag painit na. Nagpagulbol mga itong gahapon to inyong mga trabahante kay wa daw ninyo hatdig painit. Ang sabot ninyo libre unya. Wala na mo kahatod. Naghatod man ko kududong pawiks. Unya, Wa ko kaabot ito kay nagkatulog man ko sa dalan. nakatulog ka. Nga naman. Ambot dudong pawiks, oy. Basta, pagkakita na ko nila ni Lucio, ni my friend ug ni Maria, nakatulog ko. Unsa? Unsay pagtuon mo sila ang tulo? Sleeping pills? Ganani man ko dudong pawiks. Ang naitabo, gipakita ko niya sa kwintas nga ang pinggan, tatlong suka. Pagkaman, mauto, unya, nakatulog ko. Mao ba Kirara? Murag tama bitaw Kirara no. Nahitabo na primero sa kuha Kirara katong nagsugat mi dito sa cruising Balangiba. Unya pagkahuman nasigundahan di ba sa eskwelahan? Oh, Oo. Gianaan ta niya unsa to yang gisulti? usa to? One in a two in the jungle. Murag mauna ba? Mo to di ba nakatulog ta gipukaw ta gipa-exercise pa makitang mama to? Ito to dudong pawiks, no? Buot sa bayon, murag na siya'y Anting-anting! Kirara, ayaw kumpiyansa kang Lucio, kang my friend, labi na kang Maria, kay naaron siya di sa ilahang tambayanan. mao ba dudong pawiks? Kirara, Unsa man dudong pawiks? na ako'y nahuna-huna ang plano ba? Kung muuyon lagi ka, Unsa man pud nga? kita ka ni? Oh, pan, Ato ning butangag sili. sili. Oh, sili. Diri man gyapon ka moagi, at ngan mangyapon ka ni Maria, ila man jud kang patulugon, ila man jud ning kaunon. Oh, Butangan to nig sili ang sulod. unya, dudong pawiks, magbagulbol na po tong trabahante nga dili matag painit. Sus Kirara, pasag di na silang magbagulbol. Ang ato ang plano gani no. Mubalos ta. Unya, wala man tay sili. Ako'y bahala. Pabuta ko diri. Ako'y makuwag sili. Kunya, pabuta ko diri ha. O sige, sige. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak, papasok ang rhina, pakimbot-kimbot siya. Saragod noon sa mong duha. Ha? Ganong perti ninyong luyaha? Alangan Maria. Pura mo ko yung mga kahon ba? Tama jud ka, wala jud mi kaon Maria. Gutom na gani kayo no. Manguli ta mo kay gutom na ko kayo. Unsay gutom? Alis ko pinsa na. Kinsa nang nagpadulong? Studong pawiks. Pawiks si Kirara. Oh, nakita mo kung unsa na iyang gidala. Painis! Isa saragod Maria bi. Saan mo pud imong plano? Mangutana pa man kalusyo. Parihas kagahapon. Kirara. Unong sagot tanawa gani oh. Si Lucio, si my friend, si Maria. Sipat kay sa tuwa ba tanawa ko. Kabalo na kung sa ilahang plano ana. Sa kay plano anang dudong pawiks. Patulugo na punta anak niya paghuman. Ang painit na sa trabahante, ila na po ng kaunong pero wa sila kabalo na ato na ni silang ipangandaman. Sige, isa mo. Alam mo? Na tayo, ngisi-ngisi pa silang tulo. Tara. Gani. Ayaw pala ta. Sige, gani. Ay, Maria, si Kirara Manggod. Nagpauban sa kuha sa bukid. Naghatod o painit lagi. Lucio, my friend. Tanawan mo, kainit jud. Di mo pa jud kape, si soft drinks na. Unya, Maria. Lucio, my friend. Ato sa Miki, nagpaabot na rong mga trabahante. Kirara ba? Tara, Kirara. Sige. Ops! Asa mo
Kajut lang. Sos! Sama na, Maria. Kajut lang, God. Kita mo, ani? 1 and a 2 and a 3 in a jungle. 1 and a 2 and a 3 in a jungle. 1 and a 2. Tawa-tawa kay gutom kayo. Oh, di ba? Ipanggutom mo? Oh, karon pangaon mo. Okay na soft drinks. Tigitibayan sa imong plano, Maria ba? Karon tarong. Wala miya. Langit, Pam, Pam,